Ah, law mana eh. Kasada na buso. Bulog ka dia ah. Ano? Tama gaya mamalot dire oh, mahayang ka. Na. Pluton. Humin jud, humin. Tilaw man kayo oh. Ay area. Oh, nagumbaw mas kuan pangpang. Gwapo yung area eh, bantang kayo sa ano? Ano diha to sa una oh. Ah, gigikaon sa kuan, kasada. Dako sa asang dayo. Kana. Dako po na asa lagi ano siya. Sintro asang na oh. Ah, kana. Ito lang sintro asang oh. Kuan garo na agyon pangyan. Kana dakong area? Ay, kana. Ano eh? Dagya po asang. Dia ano? Ang kato sa pangyan to daghang ko kauban diha. Katong ni sungo na galamri ba? Mga idisir. Dia oh. Dia nagi oh. Tong dito sa Banara wala ni lanid ba. Ana pinang espiritu. Tagan ng espiritu. La kuan, la Rex. Na mga tao Rex dia, larandi. Trako. Matay yung binuang ka diri, umambak-ambak ka, testinganin mo, pati hindi na dyan ka mabuhi. Ayun, pag-testing. Ha? Ayaw, pag-testing. Diretso na. Law mo oy. Hadlo ka mamalot yay. Ako dili na ako sandig day, hayang pa lang. Okay na, hayag mo kayo diri. Kadagat kapila na ni kabom re, boss. Kapila na ni kabom re bunga. Bantay ko na mga kaduha ra go. Kadua pa bom. Kung dai sa kay mo balayo to. Ba, to. Apel pa to. Yo, tiya tingin dayo. Ha? Yo tiya ingon niya. Nubinta. Ibenta na lang ya, katingan man niya ko. Nubinta. Binta daw. Gatos benta na dia. Oh, katingan niya kay abot daw. Dako mga area da kang kuan man ako katuman ang gamaninggo. Ito na ikuha daw. Ha? Ano sa tulay nakuha daw niya. Ni. Dito. Ah, Jumle. Oh. Yato niya kaniha. Hmm. Kaya lagi ka tumugbo kayo din. Gumbos tulay ba? Pero kung ako magdaon no, ilumbay man o. Ilumbay. Hawa. Mapo kay batag sa dito. Oh. Oh, habyo. Sa Davao River. Davao River. Sadap dong pangyan. Lapos kalinan. Bidao. Ningiri among tanaw. Isprehan sa tagiya. Boy, halig ba? Portal na mo ni duol na. Ngayog number. Kita ga number na nawag ko ah. Balik ka kita ba dapat motor na portal. Ama sa tubig. Kaya nga. Napila to kapunuan din. By deliver ah. Ikaw lang na isa. Ganto. Kwarihan. Dako kwarihan dia dia. Diri dia kana dia musubida nga truck nga moagi diri mula pos pa ditog sapa day. Oh, diri dia agi. Wala na may operation ra ko lang. Wa may bato. Sato pa ka ng mga balas ha. Wala na. Oh, nagparking na oh. Pressure mo siguro tuyo atong labre.
Gamay na lag bato sa panas na no. Yeah. Ano? Wala yung maanod kaya sa ibabaw na mo crusher. Lagi. Sa pay ano ron nga bisag ko. Galingon. Nang dai ko na ina, musno. Oo, nalusno dayo. Ikaduhang dakong baha gani. Lusno day gapo no. Nipis day na. Amo bungkag no, utro na po na. Ay, bakaon pa na, madamay pa na padung babaw. Sayang kayo, minto ba? Yes, mao man ang last na gitrabaho ko no. Pabor ay tatanan niya to diri pagbaha no. Sila may pabor dito tayo, dulit. Pagbaha ako apo kayo. Nagtubo ang Dak dako kay tubig diri. Diri gwapo tanaw-tanaw ato kay safety man kay ka, di niyo ka maanod, layo kayo. Dito kulba na, base na bakwit tayo ni buntod. ang tulay daw atom kurog. Kato no? Di mo kurog na kakusog na ito baha ato. Nalukop man gani ang katong maa. Lukop sa tubig eh. Permente makamo di ako, panahon magkurtal diretso na misulod. Diretso na mo. Amigo ada nang iro. Ana ra man puno sa balay. Lakaw po nga, muuban man eh. O palang nito, portalo ninyo, may tao diha. Diretso na lang gud mo. Espehal mo niya, mukhang ano. Yang partida dire basi di ka kauyon. Kuan na ba? Kaupat. 25% ba? Mara magapon ni dia. 5? Oh, kuan ba? Kaupat. Mara gapon. Nya. Kanang financier namo wala na problema na sa kuan kanang palit-palit di walay takasay na walay scam na nga dalo ng mangga niya di nabayaran sila may palit oh di man kay na mahal na presyo ang amo pero saligan kayo kay buhos yung medisina nagtabangunon ang mangga Nabi ubang mga tagya kahit kayo magpa-30-70 ang siguro nang spray. maninggo na dapit wala ra kabot Dire ato sa Domingo. Magmamagornaon kita may nahawan kung manggana to nang dako daw nga bulanti Makapulong naman karon. Siguro lang ang pulong